Hello guys, good morning. Maglimpyo na punta karon kay atong anak na sa school. Wala tay lingaw guys. Nang manahi sa siguro. Manahi po guys. Manahi po guys. Manahita o mga gising sinina. Kini siya sinina din siya guys. Dili ko musuot kay siksi. Mga pagbuhat o Punda. Bato na kunig Punda. Sihon si nani. Lutan. Punda na. Karon kayo man naman tag panahi, magluto na po tag ampalaya. Ampalaya gisagulan og itlog. Isa lang ka ampalaya, atong isagol na duha ka itlog. Karon ato sang sliceon. Hello guys. Kuman og slice kuan dayon nato kining liso. Isa lang ka ampalaya guys. Tapos duha ka ang lamas, bombay ug ahos, dayon mantika. Maura. Bites. Ato sa nikuan. Kuha sa rin nato nagliso mga kapinay. Liso. Hello guys, wala na liso. Ikaw ang kumpay.